Mamukot inigting dagsa sa Isdang Bolinaw sa baybayon sa Brunei Darussalam ang nahimong sideline nga trabaho sa OFW nga si Marilyn Kimson aron dunay extra income gawas sa iyang sweldo isip domestic helper. 23 katuig na nga nanarbaho abroad si Marilyn, taga CATALUNAN GRANDE siya sa Davao City. Sumala niya, dili permi ang ilang pagpamukot kay seasonal lang ang pagdagsa sa Bolinaw kaduha sa usa ka tuig. Kuyog ni Marilyn nga mamukot ang iyang mga kaila. Usahay mo kita sila og 5,000 pesos sa ilang pagpamukot ug Bolinaw. Byuda na si Marilyn ug nag-inusara siya nga nagbuhi sa iyang duha ka anak. Sulod sa kapin 20 katuig nga pagpanarbaho sa laing nasud, napalampos na sa college ni Marilyn ang iyang mga anak. Nakapondar na sab siya og luna sa Pilipinas. Nakapatukod sab siya og balay. Bisan og napalampos na ni Marilyn sa pagpaeskwela ang iyang mga anak, nanimpalad gihapon siya sa Brunei Darussalam. Layo man sa yutang na tawhan, padayong naningkamot si Marilyn dili lang alang sa iyang kaugalingon, apan alang sa iyang pamilya ug sa ilang maayong kaugmaon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.